we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Buenos dias mga kapuso og Happy Tuesday! Ato sang timbayaon ang ato mga kapusong Zamboangueño. Atangi ang pabuenas nato diha sa Zamboanga City karong bulan sa Agosto. Buenos dias, Attorney Resi. Kamusta ang imuhang Tuesday morning? Maayong buntag sabsay, nindot kayo ang pagsugod sa ko ang buntag. Hilabi na sayro nato this morning ang makalignaw kaayo na trip ni John Mark Piado sa Midsayap, North Cotabato. Naghihimo niyang DIY wakeboard park ang irrigation canal ug ang basakan. Nako, sayro nato na taod-taod ba, kapuso? Samtang Attorney Resi dungan tang maminaw sa nindot nga tingog sa usa ka mag-uuma nga si Jinky Bagod sa Sapad, Lanao del Norte. Ug bakaw ba nato pagbalik si Deputy Speaker ug Antique Representative Lauren Legarda. Mga kapuso, sa atong Kumbira Express usani sa akong favorite nga pastry dessert kay lami gyud ni. Tama ka din hasay kay tungod easy to bake ra na siya mao nang dili na nako padugayon pa mga kapuso. Kay aniya na si Reza Kabugaw aron tudluan taniya kung paunsa mag-bake og lami ang cookies. Hello mga kapuso, ang atong paghimuon karon is chunky walnut cookies. So atong unang i-mix is butter. Atong ibutang atong butter. Sunod ang atong sugar, brown sugar. Atong white sugar. 1 cup ni siya each. Then mix. After ani is 3 large eggs. Dayon, room temperature na eggs. Dayon, vanilla. So, ang next na itong ingredients is atong mga dry ingredients, which is all-purpose flour, 2.5 cup of all-purpose flour, 3 teaspoons na baking powder, half teaspoon na salt, o 1/4 teaspoon na baking soda. Then, ato din siyang i-gradually add ang atong dry ingredients sa atong liquid ingredients. So, sa katong walay stand mixer sa inyong balay, pwede na atong gamiton atong 2 heads. So, syempre, atong i-mix, atong mag-use ta og gloves para to avoid contamination. So next atong i-mix is ang atong walnuts, half cup of walnuts, 1 cup of chocolate chunk. Akong gisagol ang dark chocolate o milk chocolate para dili kay siya tamis. So after nato siya ma-form into balls, ato siya ibutang sa freezer. Good for 30 minutes or pwede po siya ibutang na to siya within 24 hours para mas ma-develop ang atong flavor sa atong cookie dough. So, after 30 minutes, ato din siyang ibutang sa oven for 15 to 20 minutes since dagko man ato ang cookie dough. After 20 minutes,
from the oven. Mo kani ang atong finished product na chunky walnut uwi gooey wakai farm product. Mga kapuso, karong buntaga atong ila-ilahon og sayro ng istorya sa kinabuhi sa viral singer sa social media. Pinasahi og makalingaw lang naman ang ihang paagi sa pagkanta tungod gakanta siya samtang gapangupras. Atong makauban si Sir Jinky Bagod. Sir Jinky, maayong buntag. Og dayon sa At Home with Jamay Regional TV, kamusta mo diha sa Sapad, Lanao del Norte? Maayong buntag diha, sir. Okay lang, okay. Maayo kay anamo sa okay nga kahimtang, Sir Jinky. Apan sir no, viral na gayud kaayo ka sa social media. Pero makisayod may, unsa ba ang storya ngano gisugdan man nimo ning magkanta samtang gapangopras? Siguro, sir, wa ko ga dahon pod nga ngunana ang hitabo sa trabaho, dayon nagbunot ko na may nagpicture pod nagkuan ba, nag-video sa ko nga nagkanta ko. You weren't my home, my love. Siguro maupod siguro iyang na pod kay mao man gid akong nahiligan pod. Bisan asa ko magtrabaho, magkanta man ko. Magdalag ko sa kong speaker nga gamay dayon ako ko USB. Dito na ko lingaw man ko god ay music. Takanta bug ko wala akong kakapoy. So kana na gayud ay ang imuhang nahimong stress reliever, Sir Jinky, samtang gatrabaho. Pero sir, una pa man kanisikat sa social media, ingon ana na bagayod ang imuhang paagi dihang gatrabaho ka? Oh sir, inana na gyud nga samtang magtrabaho ko maugi ako ang mapan ba sa una-una nga ang kakapoy ako lang ikanta para nga malipayon lang bisan kapoy uban akong pamilya maupod ang maglugit pod sa akong gibuntan malipayon nami bisan magsaka ko sa photo kong speaker mura siguro gikahiligan na gyud ba nga bisan ay mga problema ikanta-kanta lang pawala sa kalaay. I love you forever and ever. Bisan naman sa one pod nga bisan daghan kag problema imo lang ikuan sa music maminaw ka mawala na ang murag mahupay atong kasing-kasing ba. Sakto kadiya sir nga di ra gayud kita magpaapekto sa atong mga problema. Pero paunsa ka ba nakatuon og kanta nga patsada man kaayo ka og tingog? Kinsa sa ba ang mga singer o kanta nga ganahan ka kantahon? Si Peregrina, the Carpenters, the Course, muna sila nga mga paborito no nga singer. Air Supply, mga kadungog og mga music nga mga bag-o karon minaw po ko ako pong waton hilig na ginako ba kanta mo na akong habit yun. Karon Sir Jinky nga hinay-hinay na kang naila sa social media, unsa ba imuhang gibati ug unsa sab ang imuhang pangandoy sa kinabuhi? Unang-una gid sir, salamat po sa tanan nga nagsuporta nako. Ako yung gusto nga pangandoy nga akong mga anak ka eskwela na kong tarong. Then siguro sa akong talent pod nga gipakita sa tanan, basin mapansin nila tagaan po ko nila og kuan tabang ko sa kong kultur. Panginaot sa damo sir nga sa dili madugay matagaan ka og break tungod sa imuhang singing prowess. Busa karon di mi mosugot nga dili makadungog sa imong magical voice. Aduna ka ba kanta alang kanamo? Two lovely flowers, one is red, the other's white. Wondering what the other will say. Should I pick one to stay? Fickle heart I had, I don't know which of the two is bad. I rather have a broken heart than to say the good one's her. Two lovely flowers, I don't know which one to choose.
Two lovely flowers surrounds our heart with fear. Salamat sir, salamat. Grabe ka nindot gayod ang imuhang tingog Sir Jinky ug panghinaot nako nga mas daghan pa ang musuporta kanimo ug tanan pangandoy nimo sa kinabuhi makab-ot nimo. Amping kanunay. Salamat po sir. God bless. Bye. Mga kapuso, relax lang mo kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, atong makauban pagbalik si Deputy Speaker and Antique Representative Lauren Legarda. Good morning, Senator Lauren, ug welcome back dito po sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po ang umaga niyo so far? Medyo maulan pero maayong buntag sa ninyong tanan. Bumabati sa inyong lahat sa Mindanao. Senator Lauren, kayo po ay kinilala ng Marawi Sultanate League bilang Pai Alabi or Honorary Muslim Princess at ng Mindanao Cultural Communities bilang Bai Matumpis dahil po sa inyong mga cultural efforts and programs para sa mga taga Mindanao. Pero para po sa iilan na hindi pa alam ang mga programang inyong ibinigay para po sa mga kapuso nating taga Mindanao, maaari niyo po bang ibahagi ang inyong mga programang sinuportahan para sa mga cultural communities here in Mindanao? Alam nyo, sa una pang term ko noong 1998, nagbibigay na ako ng maraming tulong sa ating mga different indigenous peoples, tribes all over the country, especially Mindanao. At gusto kong banggitin, itong suot ko ay galing kay Balaan Tribal Chieftain Boy San ng Malita, Davao del Sur, 20 years ago. Kaya proud na proud ako sa mga natulungan kong mga weaving communities, pati na rin sa Sitio Sangab, sa Caraga, Davao Oriental, pati na rin sa mga Balaan sa Davao del Sur. Nandiyan din ang ating pakikipag-ugnayan sa National Commission on Culture and Arts, NCCA, kung saan ang assistance to artisans ay nagbibigay sila ng tulong sa mga weaving centers at sa mga grupo ng indigenous people at katutubo. Makailang ulit nyo na rin po ang nabisita ang Mindanao, Senator Lauren, at sa pagbisitang ito, paano nyo po mailalarawan ang Mindanao? At sa anong aspeto pa po higit na kailangan nito ng suporta? Mindanao is the food basket, diba, ng ating bansa. Kaya walang dahilan na magugutom ang tao o ang mga pagkain na produkto mula sa prutas at sa gulay at sa lahat ng mga produkto ay hindi makarating sa Kabisayaan hanggang sa Luzon. Kaya importanteng suportahan na patuloy ng Department of Agriculture through its agencies of government gaya ng ATI, Agriculture Training Institute, o pagbibigay let's say ng mga bangka sa ating mga mangingisda sa coastal barangays, sa pagtuturo ng mga bagong teknolohiya sa ating magsasaka through the RDA programs. Importante, tulungan natin ang mga barangay at yung batas kong Barangay Kabuhayan Law na nagbibigay ng tulong sa mga 4th, 5th at 6th class municipality ay siguro makakatulong. Ito ay mga training center ng TESDA na nagtuturo ng skills training kung ano ang bagay sa barangay na yun. Sa panahon po ngayon, Senator Lauren, ano po yung mga programa ng pamahalaan na dapat na i-avail ng ating mga kababayan, lalo na po na nandito sa Mindanao? Yung aking mga batas ay may mga program of government. Yan yung DTI Shared Services Facilities. Nandyan yung ating DOLE Pangkabuhayan. Nandyan din yung ating DSWD Sustainable Livelihood Program para sa mga 4P families, yung mga pantawid pamilya. At sana, ang gusto ko talaga ay mailapit natin ang national government programs sa ating mga barangay, sa ating mga kababayan sa kabundukan, sa ating mga grupo ng indigenous peoples at katutubo, at talagang magamit nila ang mga programa ng gobyerno. Maraming salamat po, Senator Lauren, at sana po ay hindi kayo magsawa na suportahan pa ang Mindanao. Thank you very much. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapusa, itong makauban na this morning ang nag-viral karon sa social media diin iyang gihimong Wake Park ang irrigation system sa ilahang dapit
ug didto kini nag DIY wakeboarding. Atong ilailahon si Dan Mark Viado gikan sa Midsayap, North Cotabato ug sayro nato ang ilahang makalingaw kaayo nga idea. Good morning, Dan, and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you? Good morning, attorney. Okay lang ako. Okay lang ngayon. Good morning, mga kapuso. Thank you so much sa pag-invite sa morning program ninyo. Una-una, Dan, bago nato hisgutan ang imuhang nag-viral na video sa social media, pwede ba ka na mo mas maila-ila? Ako dahil si Dan Mark Viado, 23 years of old, sa Kiwanan, Midsayap, North Cotabato, born and raised, and engineering student from State University. Na ako sa field of petroleum engineering from Puerto Princesa. Dan, please share to us kining imuhang video nga nag-wakeboarding ka sa irrigation canal ug sa Basakan. Kakinsa ba kini nga idea? Kari na idea man God is gikan sa murag childish idea of mine na one time man God naadto ko sa farm sa kuang tita attorney na nasa Basakan banda. Hunya timing pud na time to is ang Basakan which is punog tubig. So wala pay humay. Cultivate na nila. So napaisip ko what if diri kaya kumudula. Murag sa ang inner child ko na ako nagastorya. Unya, kato naapod ko pinsan na which is igsuon na pod nako na gainan ako siya na ron what if birahon ko nimo diri then mag-skate ko. Unya, kato na time nagsugod mi dito mi nag-start which is very weird kay lahi pud siya sa normal na ginadulaan na lalom ang tubig didto kay pagtapak ni mo, lapok na matapakan. Kanya, akong gigamit ato na board which is skim board. Lahi jud, ang skim board man god na siya sa ginagamit lang na siya sa dagat. Which is since wala man ko wala ko wakeboard na equipment, kato akong gigamit as substitute. Unsa pod ang reaction sa imuhang pamilya human nila nakita ang inyong gibuhat sa imuhang pinsan? Una nasuko pa akong mga parente kay dungol kay mi ato. Just ato. Pero nga daghan na kayo nakakita sa inyong video unsa man ang imuhang na feel? Nag-expect ba ka nga adunay mo video ani ug unsa pud imuhang feeling nga naay nag-post about ani? Very weird. Surreal kayo kay hindi kay ko hilig mag-post sa akong self na gawake buga dula-dula unless naay nag-take og video na mag-ingon na videohan ta ka, then okay mo to kong i-post pero ako na huy video ko bi na wala jud kay maulaw mago ko na pakita akong self. So kato natingala na lang ko nagdula magud ko tong Monday, then pagkagabi nay nag-chat nay nag-tag sa ako sa Facebook na silingan na mo na natingala ko na day nag-video sa amo. So kato balikan na namo Dan kay among nasayran nga dugay na gyud ka nakilig sa mga water sports like wakeboarding, water skimming and even surfing. Kanus ba nagsugod ang imong hilig ani? Actually attorney nagsugod lang ni akong hilig ani since tung nagsugod na kog eskwela sa college sa Palawan sa Puerto. No sakto sad na duol sa dagat. Accessible lang paadtog dagat, dali lang. And ang dagat po dito dool sa Puerto mismo, sa capital, dool na isa ka surfing spot dito which is nakatuon na sa mga tao dito kay butan man, dali pwede lang man magpatuon. So kato dito nagsugod. Then late na pud nako napansin na naa wake park sa Davao. Then kato dito nag-tripod ko. Then almost the same lang sila. Di na ba kay group nga ginaapilan or hobby lang nini mo siya? Hobby ko lang siya actually. Kung papalipas oras lang kung naalang ko sa Davao, magdula. Kung sa Puerto, kung naarami time na pwede mag-out for the weekend, stress sa school. So kato, maggawas magdula. Siyempre, alang sa kasayuran sa tanan, educate us naman Dan. Unsa ba ang
difference or kalahian aning water skimming ug surfing, pati na pod ang wakeboarding ug water skimming. Ang lahian nila is ang water skimming manggod, which is skimboard, na ginadulaan lang na sa mostly ginadulaan lang na sa coastline, sa beach lang. Beautiful people, top designer clothes, front row fashion shows. What you doing, who'd you know? Ang surfing manggod, nasa layo banda, kailangan mag-catch og waves para mudagan. And lastly, yun sa man ang imuhang message, Dan, sa tanan natong mga viewers na nananaw karon. Message na ko sa nagatanaw karon, thank you sa pag-react, pag-share, and thank you kaayo. Very, di pa na ko siya masabta na feeling paano naabot diri. Gahapon, gadula lang ko karon pa-interview na. And feel ko ang message dito is mag-explore of other sports aside sa mga common na makita nato in our area. So daghan other sports na underrated kaayo. Which is katong sports na tong gidulaan ako, which is wakeboarding, sports naman siya considered. And thank you po sa nag-post atong lalaki, which is si Kuya June Kagang. Unexpected yun to. Natingala na lang ko na naada yung nag-post. And thank you sa akong pinsan na nag-drive sa ako, na si Aaron De La Peña. Daghang kayong salamat, Dan, and thank you for giving us this opportunity na ma-share po nimo ang imuhang passion for wakeboarding. Daghang salamat ug amping pirmi. Sayog mga kapuso, matud pa ni Dan Mark Viado, pwede gihapon nato mabati ang kalipay gikan sa mga gagmayng butang luyo sa pandemya nga atong ginasagubang. Dako pud ang iyahang pasalamat sa mga positibong reaksyon ng mga netizens sa iyahang viral video. Samtang Attorney Resi bisan paman sa kalisod sa kinabuhi, daw wala kinigiisip ni Jinky Bagod. Gani pinaagi sa iyang pagkanta samtang gapangopras, good vibes ang iyang hatod og nakatabang sab kini kaniya. Ug kay pinaagi sa mga programa ni Congresswoman Lauren Legarda, daghan na kayo siyag natabangan, hilabi na ang atong mga kaigsuunang lumad. Mga kapuso, na-inspired nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Bob Ross nga beauty is everywhere. You only have to look to see it. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.